Welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So karon mga lods, magimo og mousetrap. Kuan kabuk mga order mga lods tanan mga DC size. So mo ni siya ang nahuman mga lods. So mo ni akong pattern mga lods. Na mo ni akong tapas karon mga lods. Ano siya sa buka ulo 4, 5, 6, 8 kawalo ni mga lods. So kani siya mga lods nanay mga nanay mga suwat-suwat mga lods, nanay mga sulat na. So ako na siyang sundugon mga lods para maparehas ani mga lods. So abang-abang lang tayo mga lods niya mga lods mo upload ko sa kaduhang video mga lods pag uman. Mo to mga lods.